Hi guys, journal number 1. Dili siguro. Realization number 1. Diha sa trabaho, as an employee, um, labi na government, wala na ko gitanan ha. Kaya ako, as a government employee man, uh, una, you need to be updated in order to go higher in rank. Og ang nakalisod, ang higher rank, daghan ang nag-apasa na. Daghan ang nangandoy sa higher rank. Og ang qualification sa higher rank, daghan ang makamit ana, no? Dili siguro 100 pero dili sa less than 10. So when you want to apply for a higher rank, you need to do something. Pwede mo eskwela, you need to get some recognitions, awards, apila sa imuhang mga attachments, sa imong pertinent papers, no? So akong realization, fame. Dili siguro fame nga pareha na artista, but kinahanglan nimo ang fame. Dili fame nga sikat ka sa salida or sa news. You need proof, like certificates. Yung imo nang ipakita ay imong certificate aron mo rank up ka, no? So nagwonder ko kung nganong ingana ang public service, no? Nganong ikaw may maning kamot aron mo rank up ka, nganong dili kung fame na mo lang gani, kung makit-an unta ka ma-auto-promote unta pa ng mga pulis ba nga kung naay maka dakop og dagko nga mga sindikato, ma-promote na siya sa military kung nakadaog sila ana nga gubat ang katong nag-lead ma-promote ingana gani lisura mo nang lisod kaayo i-rank up kay daghan naman karon ang nagtigom sa ilang fame, daghan man nagtigom sa ilang certificates sa recognition. So most likely ang kadong mga musaka mas nailhan sila sa higher ups. So dili na ingon na sip-sip ha. Siyempre automatic ikaw siguro kinsa imong hiron, kadong kaila ka o kadong wa ka kaila kung ikay nasa hiring position. Siyempre ang imong hiron kadong kaila ka, kadong na kay confidence, di ba? So mag-ilog karon ang mga nasa ubos nga ganahan mo saka, mag-ilog sa ranking. Well, sa business dili nga na, no? Automatic, if you get the fame, you get the money. Mo kanina mga artista, no? Kung musikat ng artista, mas modato sila. Sa business world, no? Mas dali ka mo asenso kung dali ka mailhan, no? So dinhi kung magnegosyo ka, you need to build your identity. Okay? So I hope you learned something.